Hello, amigo. Huh? Isama no? Balik na. Bruh. Iya puno. Siya nga. Ikaw na puno. Inom mo. Tingnan trabahuan eh. Ako na ba may inom na? Para maayo na mimipon ba? Taon na siya tanan. Balik ito kasayo. Par. Susuri lang rin. Si Bustong ko rin. Napamtigilak ka? Untuk mingaw ay dari siyang kuan area. Saan na dari. Si Dinsel. Isip. Ba't asa to? Ang dumbuang ano? Kato na to. Tara. Ta. Lalapisin. Asa Bustong ko yun. Mingaw mo yung balay. Bruh. Gapon, kita na ko to. Pero wala. Hoy! Oy! Awal ka! Si Bustong ko yun. Ito nga ano. Si Dinsel lang. Atas dungol. Oh! Satu. Tagay ko nung Paul. Ikan ganyan ko nagulak. Buta na si Boss Dinsel lang. Ilang siya. Wala ba kung kabalo? Asas Bustong ko eh. Kakin, masig kabalo ka. Asa? Ay! Naku, nanunaan ba? Berarti ba ito siyang partner ron? Ayun ko ka ron. Tara. Tara, do. Tara. Tara, tara. Da. Tara. Doon to. Aw, kamu lang sa dito. Ano ba? Nakoy buhat doon. Sige, sige. Oh, sige. No mo? Ito, happy birthday ka. Ay, salamat!